Igsoon gina-remind ta sa pulong sa Ginoo na kung nadunggan nato ang pulong sa Ginoo karong orasa, karong adlaw igsoon, dili nato pabutag ugma usa pa nato buhaton. Kung niingon ang Ginoo karong adlaw igsoon nga undangon na nimo ang mga bisyo, undangon na nimo ang mga binuhatan nga dili iya sa Ginoo, buhatan na kana igsoon karong orasa, buhatan na karong adlaw. Ayon na pabuti ugma igsoon, tuon kay ang pagbago igsoon urgent, dili na pwede nga pagmaugmaan nato ang pulong sa Ginoo, tuon kay basig ang ugma igsoon ulahin na. Mga igsoon kung nakadungog kita sa pulong sa Ginoo nga nag-remind sa tuang magbag-o na ta karong adlaw, bag-uhon na nato atong kaugalingon, giwaringan na ta sa pulong sa Ginoo igsoon nga dili nato dugay-dugayon atong pagbago, dili na ta magpaabot pag-ugma igsoon kay basig ulahin na ang tanan. Kay giingon igsoon sa Hebrews 4:13 nga ang matag usa ka nato igsoon moatubang gyud sa Ginoo, nga ang matag usa ka nato muhusay sa atong kaugalingon sa atubangan sa Ginoo. Dili pwede igsoon nga moingon ta nga simba lang dito, iampo lang kog apil. Kaya ang matag usa ka nato muhatag og husay sa atong binuhatan sa Ginoo, muhatag ta og husay sa atong mga nabuhat dinhi sa kalibutan. Dili ang ubang tawo igsoon ang moatubang sa Ginoo kundi kita mismo ang moatubang sa Ginoo sa pag-abot sa panahon igsoon nga moatubang na kita ni Kristo. Busa igsoon kung imo nadunggan karong orasa, kung ingon ang pulong sa Ginoo nga undang na sa imong mga bisyo, undang na sa mga binuhatan nga dili maayo, undang na sa mga binuhatan nga dili iya sa Ginoo, igsoon na yun dugay-dugaya, bag-uhay imong kaugalingon balik sa Ginoo, kay basig igsoon ulahin ang tanan. Ayaw pagayahin mo kasing igsoon. Dili na to pagayon na to kasing kung nadungog na to ang pulong sa Ginoo, urgent igsoon, magbag-o ta. Baguhan na to tong kaugalingon. Dili na ta magpaabot ugma, dili na ta magpadugay-dugay. Kaya ingon ang pulong sa Dios igsoon nga ang makasulod sa gingharian sa Dios, maori itong nagbuhat sa iyang kabubuton. Jesus bless you igsoon.